Kini ay grupo sa mga bayot sa dakbayan sa Bogo nga gitawag og garbosa. Sila ang nagkahiusa karon aron makahatag og hinabang alang sa mga tiguwang kadtong mga walay pamilya ug sa mga kaubanang bayot nga walay panginabuhian karon tungod sa krisis sa COVID-19. Atong sayra ng ilang istorya sa report ni Femery Dumabo. Inay mahigot sa kalingawan tungod sa mga festa matagbuwan sa Abril, ang mga sakop sa gays around Bogo Solid Association o Garbosa nang itagpamaagi aron mamaayo paggamit ang ilang panahon. Ilang gihimo maong pagtabang sa mga nanginahanglan dungan sa paglingaw kanila o paghatag kanila og paglaom. Dagan silang kaubanan ang nawad-an karon og panginabuhian tungod sa SCQ. Nga nahatagan nila relief packs hapit matag adlaw. Pakita nila unsa ta ka vulnerable when it comes to helping, like in every small act nga kung ipakita na po na kaya siya, di ba? Sa katong ingon ni Karen ni Basco nga, in every like our micro effort will have a macro effect. So kabayutan in general, laban lang gyud ta tungod kay kining panahon na mo ni panahon nga kita maoy at bakit atong unsa gyud ta katilod-anay. Lakip sa ilang nahatagan og pagkaon ng mga bata ug mga tigulang bisan dili sakop sa ilang kapunungan. Nakabenepisyo sab sa ilang tabang ang mga frontliners sama sa mga pulis, tanod, bombero ug mga healthcare workers. We share, we show compassion, we feel as one because we are Garbosa. Ang ilang mga gipanghatag gikan sila kaugalingong mga kwarta, tabang gikan silang pamilya ug mga higala. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.